Okay. Ito na natin eh. Hop! Na! Sunod! Huwag kayong kaya ito guys. Mga birada ya, mga birada. Piti na ang giluto. At bas oy. Kaya na. Mga panakot guys. Ara. Piti na. Piti na. Para mahilisan na, para kami kayo sa mga resulta ni Kaon. Dili na ka na ito dadalion, kaya para dili siya pagod. Kaya parang niya, manayatay ko tangang gulay. Perteng kaayong inita, birada. O sige lang, kami man eh. Kami lang inita na. Birada dyan. Ang hirap ni kayo mahuman. Pag mubo rin eh, sakit. Saan tuglayan? Tuglayan. Ano yun, haba-haba na kamay. Good. Gamay lang. Kunting tiis, kaibigan. Ito may guys. Para maluto nila. Naman dahil may kayo niya. Kaya na ko magluto. Kaya ayo matog birada. Anday ko nga sagbot gamay. Alaw, depends kayo sagbot. Mga panakot niya. Bisa. Ipuho na to kayo may request. Balik karon. Birada ang the best sa lang ng utok luto na basoy. Apit na mo siko. Kunting tiis na lang kaibigan. Relax sa kamay. Shhh. Nunod na, malakot.
Karneng hindi malas! Sabi kaya! Why loy-loy mga kamirada? Hindi mo kamirada. Masasing kami na. Why loy-loy? Hindi na ito ito. Balak din. Ako na ko rin. Ato dahil siyang takloban. Sakay na lang. Unya na po, subayon. Unya na pet. Pam! Uyaw! Uyaw! Kala, balik na. Klano kami sa. Paminta. Ayun, yun. Ano na eh. Paminta. Oh, dalawa. Dadong power. Wow, man. Dadong power. Basketball game. Atong sa bawan. Awal kayo. Kita kayo. Okay! Okay na! Orange. Mga Ricardo. Gawai. Udah sumaw. What? Berada. Oh. Kiara. Ikan gawai. Pew pew. Pew. Takbo ba? Tak. See you next round. Takbo ka. Luto na eh. Ay, lunod na! Lunod na! Lunod! Parang labi! Pascal, tungada ba, no? Na, 10 minutes na lang eh. Ay, 5 minutes. Yang malaka man po daw 10 minutes. Ay, oh. Wah! Wah na. Wah pa ng utan. Okay. Okay. Oh. Ligaw na lang. Ang among birada, mga kabirada, luto na. Nara. Di ara. Wow.
tanawa. Okay. See you in this video mga amigo. Kaya sunod na mong mga pagluto karon adobo na pagkuha na oran kini mo yan. Kini ayo kalimot sa pag follow sa mong page sa Manrog. Salamat.